Ang pulong sa Dios buhi og nagalihok nga gamhanan labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab ug modulot ngadto sa gitagbuan sa kalago espiritu sa mga lutahan o sa mga kauyukan ug motugkad sa mga huna ug katuyuan sa kasing-kasing. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong aron ang tao sa Dios mamahingpit, masinangkapan, alang sa tanang maayong buluhaton. Paningkamuti pag-ayo ang imong kaugalingon sa pagpakita sa atubangan sa Dios. Ingon nga iyang nahimutan usa ka magtatrabaho nga dili kinahanglan magakaulaw nga sa hustong paagi magapanudlo sa pulong sa kamatuoran. 2 Timothy 1:7 God didn't give us a spirit that makes us afraid, but a spirit of power and love and self-control. Romans 8:15-16 The spirit we received does not make us slaves again to fear. It makes us children of God. With that spirit we cry out, Father, and the Spirit Himself joins with our spirits to say we are God's children. 1 John 4:18 Where God's love is, there is no fear, because God's perfect love drives out fear. It is punishment that makes a person fear. So love is not made perfect in the person who fears. Isaiah 40 verse 31 But the people who trust the Lord will become strong again. They will rise up as an eagle in the sky. They will run and not need rest. They will walk and not become tired. Isaiah 54:14 I will build you using fairness. You will be safe from those who would hurt you, so you will have nothing to fear. Nothing will come to make you afraid. Sa dili pa kita magpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios, sa mas naandan, gikinahanglan ang itong pagsusi sa atong tagsa-tagsa kakalagkon. Ano po ba kita mga sala? Kining mga salang nabuhat nato ning adlaw, kung dili nato isugid nito sa tubangan sa Dios nga amahan, kini will only become a barrier to our study. So, babagan kining atong pagabuhaton, dili kita maka angkon o mabungahon nga pagtuon sa pulong sa Dios. Busa, ang mando diya sa pulong sa Dios mao nga atong gamiton ang rebound technique. Atong gitawag kinig rebound kay pagpauntol kini gawas ngadto na sab sa sulod sa atong pakigamitay sa Dios. Pinaagi sa pagsugid sa tanan ng mga salang nabuhat ning adlaw. Kay ang pulong sa Dios nagakanayon man sa 1 Juan 1:9 sa in English, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Now, for you unbeliever, wala ka pa may kaluwasan. Ang imong buhaton dili ang pagsugid sa imong mga sala, kundi ang imong paggamit niya ng imong kabubuton nga hinatag sa Dios kanimo, ipagamit ka na sa Dios kanimo, either for or against. So, gidapit ka nga unta mo tuo ka kang Ginoong Hesus nga imong manluluwas o ikaw maluwas. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Acts 16:31. Busa, magampot ta karon sa hilom, agig pangandam sa atong kaugalingon. Magampot ta.
Balaan na mga Dios, nagapasalamat kami kanimo na tanan sa imong pagdala kanamo sa makausapa dinhining napita. Aron kami makapadayon sa among tulumanon adlaw-adlaw ang pagpakaon sa among kalag. Pinagis pagtuon sa imong pulong. Ang tao di man mabuhi pinagis sa tinapay lamang, kundi pinagis sa matag pulong nga magagula sa imong baba. Nining adlaw o bani kami pinagi sa among pagpaubos o pagtahod sa imong otoridad hingpit. O bani kami karon sa among pagpadayon sa pagtuon sa imong pulong pinagi sa pagtudlo kanamo sa balang Espiritu Santo, pagpatinaw nining tanan nga among pagahisgutan ning adlaw. Salamat ni among Bible study pinagi sa YouTube sa Balbido Evangelistic Ministry, kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Well, may adlaw, tanan nato mga subscribers, followers, friends, neighbors, our fellow believers, welcome once again. Kitang mga magtutuo, nahimong mga magtutuo, human kita dungog sa mayong balita sa kaluwasan, sa pagtuo lamang kang Kristo lamang, nga mao kana ang paagi nga gilatid sa pulong sa Dios. Ang mismo nga Dios mao ay nagapahimutang niining maong paagi sa kaluwasan. Pagtuo lamang kang Kristo lamang. Ug niadtong higayuna, migamit kita sa positibong bahin sa atong kabubuton og midawat, mituo kita kang Ginoong Hesukristo ingon nga manluluwas. Ug mao kini ang mga nahitabo niadtong higayuna nga mihimo kita sa labing manungdanong desisyon sa tibok natong kinabuhi. Kita na dugtong kang Kristo hangtod, kita na matarong pinasikad o pinaagi sa bililhong dugo ni Kristo. Kita gisuluban sa pagkamatarong sa Dios. Nga kung ang Dios mutanaw kanato, dili na kita mga hinukman, kundi na matarong na. Kita iyang gisuluban na sa kinabuhing dayon. Kita gitimbrihan sa Espiritu Santo. Kana nagapaila o timailan nga kita kalifikado ng magkiguban sa Dios hangtod dito sa langit. Ang atungan gisuwat na dito sa Lamb's Book of Eternal Life, dili na kana mapahangtod. O nahimo kitang mga anak sa Dios, o nahimong sakop sa harianong panimalay sa Dios, nahimo kitang natao pag-usab, born again, o kita nahimong mga magtutuo, mga Kristiyanon, kita nasud sa protokol nga plano sa Dios. Ug midawat kita sa kapatan ka mga irrevocable assets. O kita nahimo nga may kahigayunan, may puruhan nga mahimong mananaog ni ining kinabuya o usab didto sa eternidad. Nini, pipila lamang kini ka mga benepisyo nga itong nadawat gikan sa hustisya sa Dios. O karon nga mga magtutuo naman kita atong gitunan kining post-salvation epistemological rehabilitation. Karon, upadayon kita sa atong hunungan sa atong pagtuon o this is to continue our study on this. Palihog, abrihe mong Biblia des Colosas 3, versikulo 1 ngadto sa 3. Kining maong mga bersikulo nagahisgot kini sa pagsulob. Nagahisgot kini bahin sa atong pagsulob sa atong bag-ong kinaiya. We have to put on the new self. Now, unya diha sa bersikulo 18 ngadto sa 25,
sa mao gihapon nga libro nagisgot kini og relasyon diha sa panimalay, family relations. Now, ang kalampusan nga o malampuson nga kami niyon, success in marriage as Christians, nagaagad lamang kini sa lig-on o kanang successful spiritual life sa asawa o sabana. Success in marriage as Christians only depends on the strong and successful spiritual life of both husband and wife. Ninomdom ka ba sa triangle of marriage? Number 1 is physical attraction. Number 2, soul rapport. Number 3, spiritual life. Mo ni gitawag og triangle of marriage. Now, ang ikatulo nga spiritual life of both husband and wife mao kini ang yawi nga imong maangkon o inyong maangkon ang usa ka malampuson nga kami niyon. Success in marriage. In Galatians 5:14, naghisgot kini og Royal Family Honor Code. Now, you shall love your neighbor as yourself. Diya sa Galatia 5:14. Kana mao atong gitawag og virtue love. By the way, sa wa pa ka maminyo, you went through 3 stages. Okay? Unsa ning 3 stages? Number 1 is attraction. Okay? Mo ni gitawag og blind stage of romance. Okay? Blind stage kini attraction. Ang kadua, compatibility. Now, this is already enlightened stage of romance. Kay nagagamit ka naman, you are presumed to use the 10 problem-solving devices nga gisangkap sa Dios kanimo. Now, okay. Ang ikatulo, okay, rapport. Unsa man ning rapport? This is union nga gitawag og soulmates. Ana diha sa Colosas 3, 18 hangtod 19, Episo 5. Okay? Actually, kining rapport is the harmonious stage of romance, the status quo of sympathy and empathy. Okay? Now, as a review, okay, balik na po tayo ng kanang labas sa itong paramluman, 4 ka divine institutions. Kini ipaymutang sa Diyos, ha? Siya ay kanang tukod niini. Naguna niini ang volition itong kabubuton. Kinsa man ang otoridad, kita mismo. Ikaduha, ang kaminyoon, marriage. Kinsa ang panguho niini, who is the head or the leader of marriage? It is the husband. Okay? Kunya ikatulo, family, ang panimalay. Kinsa man ang panguho o leader nini, it is both parents, husband and wife. Ug ang ikaupat, mao ang nation. Kinsa ang panguho nini? Ang mga panguho sa gobyerno. Okay? So God instituted ni ining 4 ka mga divine institutions for mankind's preservation. Now we are talking here about believers who have virtue, morality. Now, because for unbelievers, they only have human morality. Di ba nina? Ang atua ng mga magtutuo, we call this virtue morality. Apan sa mga di magtutuo, they only have human morality. That is the difference between believers and unbelievers. Now, for believers, alang ka na itong mga magtutuo, these
there are 3 stages in romance: physical attraction, compatibility, and soul rapport. Okay? Now, karon balik ta sa Colossus 3:20. Kung sa gisulti diha, well, it says, children, now this is addressed to mga anak. Children, be obedient to your parents in all things, for this is well-pleasing to the Lord. Now, ingon nga paglabas sa itong panumduman na po, the review. Unsa ka itong upat ka divine institutions? Di padugay itong isgutan. Volition, marriage, family, and nationalism. Now, kini si Satanas, by the way, being God's arch enemy. Kanuna yun siyang kanang sikad-sikad. He is always on the go to destroy and devastate yung upat ka mga divine institutions. In order to be discerning as Christians and know what is God's word or unsay gisultis pulong sa Dios bahin ini, we are to obey God's mandate in 2 Peter 3:18. But grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Let us remember that niining upat ka mga institutions nga gitukod sa Dios, kini had been formulated by God Himself for unsa ituyo, for the preservation of mankind. Now, in these 4 institutions, moto, kung giyon mo, there are authorities to be followed. In volition, the authority is our own selves. Atong kaugalingon. In marriage, the authority is the husband. In the family, the authority is the parents. Okay? And in nationalism, the leaders of the government. Now, Colossians 3:20 again, children, be obedient to your parents in all things, for this is well-pleasing to the Lord. Now, get this. Genuine humility is developed in a child by first developing enforced humility in the family. Unsa may paghubad mo nining enforced humility? Ang pagpatuman, ang kanang pagpaubos, pinagis pagpatuman, enforce, tumanon gyud nila, kanang matuto, pagmatuto sa bata o mga kabataan. Niya ang prinsipyo, the way up is the way down. Kini, prinsipyo ni bahin sa pagkamapaumsanon. Now, atong hinumduman usab, kitang mga ginikanan, let us remember the principle, spare the rod, spoil the child. Na, children should be trained to be oriented to authority. Daghan sa mga kamataan karong panahon na bagong tubo na. Wag yun sila mahiluna, wag yun sila kanang mabaid, bahig, pagtahon ng otoridad. Children should be trained to be oriented to authority. Nainumdong ka sa prinsipyo, bahin o authority? Now, paminaw, mo kini ang prinsipyo. Authority without freedom is tyranny. But freedom without authority is anarchy. Now, unsa man ning tyranny? Ang tyranny panlupig, pagpangdaog-daog. Unsa man pud ning anarchy? Well, anarkiya, binisaya. Way gisunod nga pamunuan o balahon. Way kahusay. So, akong balikon ang prinsipyo. Authority without freedom is tyranny. But freedom without authority is anarchy. So, ay kalimot niya na. Suwat gyud kun mahimo.
Again, God established these 4 divine institutions for mankind's preservation. Okay? Principle na po. We are quoting a lot of principles ni atong pagtuon ni prinsipyo. A believer who only uses his emotion in his spiritual life is arrogant. But he who uses his mind, mentality of his soul, is humble. Nakuha ni mo? Prinsipyo. Ang usa ka magtutuo nga mogamit lamang siyang pagbati bahin sa iyang espiritual ng kinabuhi, kini may pagkamapahitason. Apan siyang nagagamit sa iyang panghuna-una, mentality of his soul, siya mapaubsanon. So, a believer should be able to think. Use your head. Unigiingon nila. Also, let us remember the famous principle, authority without freedom is tyranny. Freedom without authority is anarchy. So, kung gibalik na, aron di, yun na mo makalimtan. Now, diya sa Colosas 3:21, diya sa New International Version, nagahisgot ka na og exasperate. Now, kining exasperate, by the way, the Greek word for this exasperate is eritizo. Eritizo. Ang bot pasabot, sa in English, to feel. To feel resentment. Sa may resentments, siya, di ba, kaligot-got? Okay. Diya sa Ephesians 6:4, NASV, guys, got po na og provoke. Ang original nga, pulong sa provoke is parorgidzo. Parorgidzo. Ang bot pasabot, sa English, to cause someone to be provoked. Gipalagot ba? Okay. Now, ato naman gitunan nga ang espirituhanong kinabuhi dili kasagarang paagis pagkinabuhi. Ug tungod kay dili man kasagaran nga matang sa pagkinabuhi, kini nanginahanglan usab og dili kasagarang paagis sa pagtuman. And the supernatural way of life is through the faith rest life. Ano sa man pasabot yung faith rest life? Kini, kinabuhi kini nga may pagtuo nga nagdala og pahulay. Muna akong paghumad nini. The faith rest life, kinabuhi nga may pagtuo nga nagadala og pahulay o kapahulayan. O kining faith rest life, makinabuhi lamang sa usa ka dapit. Nga idapit nga imong mabuhat ka na, matuman ka na. Didto lamang sa dapit nga may gahom sa Dios, the operational divine dynasphere. Nomdom ka? Kung mo balik ko na kay masig nakalimot na ka, mo kini ang palasyo nato nga mga magtutuod dinhi nining kalibutan na. Gisangkap, gibilin kining Ginoong Kristo sa dihang miingon siyang tapos na. Natapos na ang iyang misyon sa pagluwas sa kaliwatan sa tao. Og diha dungan niya to sa pagkabugto na pag tugya na niya sa iyang espiritu nga to siyang Diyos kamahan. Iyang gibilin kining maong divine dynasphere, gitawag o operational divine dynasphere. This is a mental attitude, hatiwan matang kinis pangunahuna. Mao nga ang Kristohanong paagis pagkinabuhi, matang kinis pangunahuna. So, kanang naghisgot nuntan nining faith rest life, kining faith rest life can only be lived inside the operational divine dynasphere nga mao ang dapit nga may gahom sa Dios. Outside of that, outside of this operational divine dynasphere,
there is no spiritual life. None. Sabta gina. Wala. Hence, a believer outside of this power sphere is a looser believer. But, batay gini. Mark this. Even if the believer is a looser believer, his salvation is what? Intact. Dili na matangtang lagi. Di na matangtang. Ang siya, loser lang. Okay? Pildiro lang siya. Apan, kung bahay na sa kaluwasan, di na matangtang. No. Ang Diyos is not an Indian giver. Dili niya bawion kung saan iyang gihatag. So, ang kumalikon, nga kanang maong loser believer, na gihapon siya kaluwasan. His salvation is intact. He has not lost his salvation. Never. Never, ever. Nga naman, tungod kay ang prinsipyo nagkanayon, once saved, always saved. Yes. Luwas siya. Ang panangiyang kinabuhay din is kalibutan is a miserable life. Sabot ka. Way kalipay, way kaligon, wala. Miserable. Nakaluluoy. Namaw na, biktima siya ni Satanas kay. Si Satanas may nag-una nga miserableng binuhat sa Diyos. Mao na, mitungha dayon ng prinsipyo nga misery loves company. Buot ni si Satanas o mga ginsakupan mo, daghan na yung mga sakop. Kaya siya miserable. Buot po siya mga duhig sa mga katauhan nga mga miserable po sama niya. Samot ka. So, mao na. Ang usa ka loser believer, luwas. Loser siya apan luwas. But ang iyang kinabuhi nining kalibutan na miserable. He can only expect the following. Kung siya pildiro nga magtotoo, mangutan ako ni mga lumang na pildiro man siya. Why pagsunod sa protokol sa plano sa Dios? Wala siya magatubo diyas grasya o kaya balok ang Ginoo Hesus Kristo. Why pagtuon sa pulo sa Dios? Wala. Sama ra gid siya. Ang iyang kinabuhi, sama ra dili magtotoo. Apan ang tinuod, magtotoo siya. Only he is a loser believer. Ato ginang i-emphasize. So, bisan tuod luwas siya, he can only expect the following: cursing, adversity, demotion, failure as a believer. Apan luwas. Kung baliko na po, luwas. Inikamatay niya ato siya sa langit. Apan wa siya ganti. Wala. Apan ang uban pong filosopo mo yung, sige na lang, basta langit. Inigabot ni mo dito, mo tanaw kasi mo Museum of Heaven, kung unsa man tong nasuod dito. O, tuwa, giandam na gud sa Dios ang imong panulundon. Giandam na. Paninigli ni mo tingal Museum of Heaven, pastilan to arag akong ginadamgo, gipangandoy. Wana. It becomes a memorial forever. Lost opportunity. Kay wa man ka mutuman sa mando sa pulong sa Dios. Negatibo ka man. So mo na. Why gingon sa mga sinultihan nila nga why apat mauna? Tinood? Na okay. While on the other hand, a believer who resides in the operational divine dana sphere, na siyas dapit nga may gahom sa Dios, he can only expect the following. Mo ni iyang mapaabot: blessings, prosperity, success, promotion. Tiyaw mo na ang kadiferensya. Inomdumi. Niya pa kita sa Colossus 3, specifically 10 versikulo 18, nga naghisgot og ngadto sa mga asawa,
Wives, be subject to your husbands as is fitting in the Lord. Verse 19, husbands, love your wives and do not be embittered against them. Okay. 1 Corinthians 11:3, but I want you to understand that Christ is the head of every man, and the man is the head of a woman, and God is the head of Christ. Now, okay, balik na punta niya itong 3 stages in the relationship between a man and a woman. Ang naguna nini, attraction. Kini kong attraction. This is the dangerous stage when it comes to marriage. Kay kinigod mo ni gitawag og blind stage. And then number 2 is compatibility. Na mo na ni ang enlightened stage. Whereas ang number 3 is rapport, harmonious stage in a man-woman relationship. Now, sa laing bahin, ang Biblia nagahisgot all about these things for the believer's spiritual well-being and stability. Now, actually, virtue should be developed diha sa panimalay pinagi sa pagtudlo og doktrina ngadto sa mga anak nila sa sayo nga panahon. They should teach Bible doctrine to their children early. Kay abi nimo ang panimalay, the home, is the very place where a child is being properly molded mentally, physically, o labastan spiritually. These and all other spiritual ways for the good of children make them assets rather than liabilities in society, but most of all, to make them well-pleasing to the Lord. This should be guided, kinahanglan, giyahan kini sila. Diya sa Proverbio 3:5-6, trust in the Lord with all your heart, and lean not on your own understanding. In all thy ways acknowledge Him, and He shall direct your paths. Now, again, Colossians 3:18 talks about family relations. Proverbs 1:8, hear, my son, your father's instruction, and do not forsake your mother's teachings. Ephesians 6:4, fathers, do not provoke your children to anger, but bring them up in the discipline and instruction of the Lord. Now, kining provoke, sa Grigong pulong is par orgidzo, kalagot, sabi niya. Okay? Now, to cause someone to feel bitter. Ang Grigong pulong nini is iritizo, kasilag, sabi niya. Now, Colossians 3:21, fathers, do not exasperate your children so that they will not lose heart. Exasperate is iritizo. Now, kinahanglan hinumduman nato that delegated authorities are part of God's 4 divine institutions. Kung sa katutong 4 ka mga divine institutions, volition, marriage, family, nation. The head or kanang authority of volition, ikaw mismo. You are your own authority. In marriage, it is the husband kanang mo'y authority. Okay? But in the family, parents are the authority. In the nation, government leaders are the authority. Now, balik na po tayo sa Colossians 3:21. Fathers. Now, kining fathers din represent parents. Okay?
Fathers, do not exasperate eritizo your children so that they will not lose heart. Kay kita kong mga ginikanan na nag-iya ni ining maong responsibilidad. Okay? We have that responsibility. And we should not resort to child abuse, sexual incest. Kay kini sila are considered as soul abuse. It is by not teaching them the truth. Ehemplo, by not teaching them the difference between right and wrong. By not teaching them not to touch other people's prosperity, property. Akong balikon, example nini, ang dili pagtudlo nini nga itong mga anak sa diferensya tali sa husto o sayop. By not teaching them not to touch other people's property and rights. Dili yun ka na husto. Supa ka na malawod. Ang pagpanghilabot ng mga butang sa ubang mga tao. Next thing that parents should consider with regards to their children is not to cause them to fear. Like, to be afraid of maura ba yun ni sagad, no? Ilabang hadloko nila nga na ay tiaw, na ay wakwak, that there are ghosts. Now, that's part of emotional abuse or psychological abuse. Di ba ka ba? Di man nini. Kung ikaw ka ng imong hadloko ni imong anak, panalitan, imong anak, dili mo ka ng tuo ni mo nga, higda na, katuog na. Sige, pag samok-samok, imong hadloko, narabay wakwak na itiaw. No. Kana bahin na sa emotional abuse or psychological abuse. Kitang mga magtotoo nga mga ginikanan, labi na, kitang mga ginikanan should know God's instruction manual. Ang sa mayang instruction manual sa Diyos, ang iyang pulong, ang Biblia, mo ni instruction manual. Aron sa ingon niya na, kining mga kabataan na to would be able to kanang grow up sa husto nga pagtubo. Atong matuto saan na to pag matuto nila. So they would be able to, kitang mga ginikanan would be able to deal with our children in the proper way. Soul abuse, kining soul abuse, destroys the mind and thinking skills of children. Makaguba na ba na? Now, of course, there are 5 categories of child abuse. Paminaw. Ang naguna nini, sexual incest abuse. Ikadua, physical abuse. Ikatulo, soul abuse. Ikaupat, emotional abuse. Ikalima, neglect and deprivation. Now, parents should teach their children good language o nga sila ma-evangelize unta early. You see? Istoryahan ni mo may tungod sa Dios. Kaya na mangutan na mga sila unsa may pasabot tay o nay o papa, mama, unsa man ang Dios na mao na. That is the age of accountability nila. Kung mangutan na buot sila may bawo. Unya ikaw napakya sa pagpasabot nila. You see? Labihas kadako ang imong pagkapakyas ginikanan kundi nimo sila hatagan sa husto nga tambag ug kanang mao kanang hustong pagmatuto spiritually sa atong mga anak. So parents should teach their children good language and evangelize them early. Parents should not teach their children by bad language. Unya, uban pag yung sininggitay, yelling, shouting,
Worst, calling them demonyo, buang, pamalikas, na daghan ang naigo ni nira ba? O ni grabe. Kung imo na ng tawgo ni mong anak kung mao niya na. Lisod. Because those things nga akong ipangisgutan make the children traumatic. Diba ka ba? Matraumatic na sila. Mga tarantar na sila. Magtubo sila kadlok, kakuyaw, kakulba. You see? Kita ni mo ang punto nga kung ida. Now, Colossians 3:21 again, teachers do not exasperate irritizo, meaning to cause someone to feel resentment. Fathers, do not exasperate your children so that they do not lose heart. Now, Ephesians 6:4, fathers, do not provoke your children to anger, but bring them up in the discipline and instruction of the Lord. Diniya itong manon kiniusa karon, hindi usa kita muhunong ato ipadayon kiniugma. Okay? So, ako kang hatagan ining punto sa doktrina nga kining mensahe nga atong gisgutan has been for those who are believers in Jesus Christ. Apan tingali, wa ka pa makahimo sa labing bililhon, labing manungdanong desisyon sa tibok mong kinabuhi. Ang desisyon sa pagtuo kang Ginoong Jesucristo ay mong manluluwas. The Lord Jesus Christ bore every sin in His own body on the cross that you have ever committed or ever will commit. 1 Peter 2:24. Now there is no barrier between you and God, not even sin, only your own rejection. Ang imong salikway kang Ginoong Jesucristo nga imong manluluwas. You can possess eternal life right now. Tungod ka ang Diyos nga anak, mo ini hatag ni ining mong kalwasan. Whoever believes me in Him have eternal life. John 3:15. Just as in confession, sa imong pagsugid sa imong mga sala, faith alone in Christ alone is non-meritorious. Diya sa Episode 2:8-9, for by grace you have been saved through faith, and that salvation not of yourselves. It is the gift of God, not as a result of works, that no one should boast. Pinagi sa usakayano lamang nga pagtuo. A simple act of faith kang Ginoong Jesucristo. You can be born again. You can become a child of God and a member of His royal family forever. This is yours for the taking. Si Ginoong Jesucristo mismo, come to me, all you are weary and heavy laden, and I will give you rest. Matthew 11:28. Mano yang ipamulong. The one who comes to me, I will certainly not cast out. John 6:37. Now, kahigayunan na nimo kini. Wherever you are, you can offer a silent prayer. Pinaginini. Pagampuha, amahan. Nagatuwa ko kang Ginoong Jesucristo. Ako siyang gidawat na akong manluluwas. Umaw ka na higayon sa imong dayon na kaluwasan. The alternative is clearly defined in the scripture. John 3:36 says, He who believes in the Son has eternal life, but he who does not obey by believing the Son shall not see life, but the wrath of God abides on him. Magapo ta. Amahan na mong langit no, nagpasalamat kami kanimo ni grasya nga mong ipaimuslan. Grasya kini nga mong pagtuon sa imong pulong. Salamat sa pagpatinaw ka namo sa Espiritu Santo sa imong kamaturan. Dada kami pagbalik ug malinin ng dapita aron kami magkapadayon diin ang among espirituhalong pagbuylo.
Aron kami magkakamot kayo sa among tumong nga maong katakos sa pagkinabuhi. Kining tanan na mong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.